No. Saluado. Sa dua tulo. Sa dua tulo ang pagsulay sa mikropono. Sa duha tulo ang pagsulay sa mikropono. Sa duha tulo ang pagsuway sa mikropono. Usa duha tulo pagsulay sa mikropono. Usa, duha, tulo, pagsulay sa mikropono. Usa, duha, tulo ang pagsulay sa mikropono. Usa, duha, tulo ang pagsulay sa mikropono. Usa, duha, tulo, ang pagsulay sa mikropono. Your kind of music, all day, all night, right here on your morning station. DJ, DJ, anong oras na? Gikan sa Radio 101.7 ang nag-inusara ug ang unang radyo sa atong lungsod, DJ FM. DJ FM. Oras na para sa Buntag na Sugilano. Buntag na Sugilano. Maaari lang ko niyan tanong. Ilabi na lang sa mga suking ipangnawa. Alihan sa kita, ikaw ba ninyong DJ Dan? Awang sa sanabog ka sugilanon na dili lang may dumot sa pag-ikyas, kundi sa pagkatubang, pagtukaw, o pag-usap sa sistema na dugay na nagapos sa katawan. Dagan! Amara! Ayaw hunaw! Ayaw kahadlok! Hunaw na! Hunaw na! Pakita siya! Yung pasal di ka na makagawa sa uma! Ah! Malas! Patiw di ka! Sa kalibutan ang balawag himo sa mga kusgan, o sa babae ang pagtaro. Kung ang kahadlok na himong tradisyon, kinsa man ang musukol. Kini ang sugilanon, kiuluhan o paano London ang duwag sa anino. Sa usa ka probinsyang ilamdagan sa kahayag sa salapi o politikal nga gahong, napabiling-likon ang karaang mansyon sa mga Villacorta. Dako, hilong o puno sa mga tinagong sala. Daniel! Nganong murag kalit man ka na usab? Usay problema? Bago ka tagi kasal. Pero murag, dahil ang imong batasan. Amara, adunay tradisyon ng among pamilya. Dugay na kini. Mas tiguang pagkini sa akong mga apuhan. Tradisyon? Karong gabi? Usa pa din na? Oh, kinahanglan nimong muduwa. Muduwa! Usa may pasabot di mo? Pasabot, iha. Nga kabahin na ka sa mong dugo. Ug ang matagbak kong pangasawunon, walay makalikay. Tanan, kinahanglan nga muduwagin sa duwa. Kung makalahutay ka, hangtong musubang ang adlaw, tuwaton ka sa panimalay na dugay na nagulang kanimo. Ugong dili? Aw, hangtod karon, walay bisan usa nga nakaabot sa kaadlawon. Usa man ni? Binuang? Dili, panulumpon kini, usa ka sa kasabutan sa gahong. Ang among kaliwat mitubok tungod sa paghalad, ug karon ikaw ang among ihalad. Daniel! Sulti ikaw masayop ni! Sulti ikaw istorya lang ni! Daghang butang ang kinahanglan or mapadayon ang gahong Amara. Unsa? Mutay ni? Ang imong gugma? Linag? Gugma! Dili na igo kung ang kasing-kasing gilumos sa pagbudhi.
Hatagi siya og napulo ka minutos. Unya sulti ang duwa. Dagan, pagtago, pag-ibisog, mao ka na ang hagda. Kung mabuhi ka, swerte nimo. Kung mapildi ka, magpadayon ang among kaliwatan. O sa lihang may kusok ang tingong sa orasan, nasabtan ni Amara ang iyang kasal, dili sinugdanan sa kinabuhi nga iyang gihardong, kundi sinugdanan sa iyang pag-ikyas sa kamatayon. Dagan! Amara! Ayaw hulong! Ayaw kahadlok! Una-una! Una-una! Pangita siya! Ayaw pasagdi nga makagawa sa uma! Dili ko pwede nga mudagan ng kutob. Kinahanglan ako makakatang sa ilang duwa. Ma'am, dali-dali. Kisa ka! Ayaw doon! Dili ko sama nila. Si Elena ni, trabahante sa asyenda. Dali, kayo na sila dini. Una diri! Ato sa lasang! Paspasan ninyo! Nga man nga nitabang ka na ko. Kay kapoy na kain ko ang ilang paghari. Dili na ikaw ang una nga ilang gihalad. Pero basin, ikaw ang una nga makaikyas. O sa may naadiri nga wala pa nila ipahibalo. Daghan, ma'am. Ang yuta nga ilang yangkon. Gikawat na sa mga mag-uuma. Ang mga aktivista nga nawala. Wala nawala. Gilubong. Usa? Asa? Sa ilalong sa mansyon. Sa karaang tunnel sa mga Kastila. Tinuod ni? Tanawan ni. Nakadungog ko sa ilang mga panagistorya. Og natipigan ako kini nga usa ka recording. Apan ako, wala pa'y kusog sa pagsugol kanila. Tingali, ikaw ang gitakna aron mutapos nila. Akong isaan kanimo nga dili ko mamatay karong gabi. Naidalan pa ingon sa likod nga tunnel. Apan magandam, dili lang kay kamatayon ng imo nga tubangon. Kundi ang tinuod nilang naong. Sa ilang sa mansyon, nisulod si Amara. Sa tanin, nagikalit pa sa karaang panahon. Mga dokumento, titulo, sinta, may kinipirmado, listahan sa mga gipawa. O kini, mga litrato, mga nawong aktivista, mga tigbalita, mga mag-uuma, ginawa ko! Sama, Kisa ka! si Marta, ang tigatiman sa balay. Ang ginang nagservisyo sa mga bilabota. Ang panagpabilin kong hilong. Kabalo ka alitanan, Nasayod ko. O kada gabi,